Suha na gid ko. Ay, di malit! Sikulatan, sige pa! Karon. Sige! Suha na gid ko. Oh yeah. Nita ito. Agoy! Ang ganon kayo sa taas unang. Pero pagsan lang. Ano may daghang tao na punaha? Kung saan na sila ya? Kung siguro din na kagulot ng mga isda nila. Sus! Bida! Daan bilog ko, no? Ting-ting ako. Dunggan na nang... Ang tawag ako. Sakit na uban nga. Sabaan mo kayo kadali. Sunod rin. A few moments later. Yan, dali ang... Sudanon. Bigita na. Hindi ka kuha na kung sudanon mga katungsok. Ano ba? Awiran na. Sudano. Oops. Buhi kayo. Oops. Oh. Oh. Muna siya isubano mo diri mga katugsok nga atong gikaon ako isa kuano. Kaingon mo gab. May unod din sa paa. Na ane Uy. Uy. Ay! Uy. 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 Ke. Wah. Ay sa. Uy. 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 Hey, lungas. Pep. Pep. Tabag siyo. Ayaw, patya. Peps. Ayaw lagi patya. Yes. Mayroon na akong ulam. Tugsok no, daghan kay salamat sa nagsuporta sa ako channel Tutong Tugsok TV. Ingon man ayaw kalimot mo sa among main jud Janwa Mix TV 3 Bukak. O shout out ta portion ta diri sa shout out portion sa nagpa shout out na ko karon. Shout out ang Nida Bodyongan. Nida Bodyongan og ni Alpe Rosini Ramil of Sequas og ni RJ Samare TV. Nasa siya channel gamay og ni Honey P TV. Nagyapon siya TV gamay. Kamo na bahala suporta siyang mga vlog kay sulit sa ni siyang suportar ni Tutong Tugsok TV og sa amo ang main Janwa Mix TV 3 Bukak. Set out ko diha ni Jonre Pilapil og ni Richard Pilapil.
Shout out ko ni Romeo Marte. Shout out ko ni Arte Sicar Vlog. Nasa siya vlog. Mga kagsuunan, solid siya po siyang supporter. Supporter sa Janwa Mix TV o sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Shout out ko ni Bengdi. O shout out ko ni RMJ Vlog nga usa sa siya gyud nagsubaybay og nagsuporta sa gyapon sa channel. Tanawa inyong channel mga katugsok kay ilang channel lingaw sa gyapon. Okay? Shout outan ni Anting Official. Shout outan ni Renren Bye Bye. Shout out ko diha ni Kalibay Mix Vlog. Kanis Kalibay Mix Vlog na gyapon siya vlog nga gigalaw nga sundanan gyapon sa mga tao parehan ako. Solid gyapon siya nga supporter gyapon sa mga kaigsunan. Kamo nay bahala mga katugsok ha. Shout out ko diha ni Arnold Lagamayo. Shout out ko diha ni Athas Gabriel TV. Nasa siya Athas Gabriel TV no. Supporter gyapon na siya sa Tutong Tugsok TV. Ingon man sa Janwa Mix TV Tres Bakak solid sila nga nagsubay. Shout out ko diha sa tanan yun akong mga supporter o subscribers sa mo ang main Janwa Mix TV Tres Bakak. Katong wala na ko ma-shout out. Pasensya na gid mo kay magidaghanon mo sa sunod na lang. Shout out ko diha ni labi na gyud sa kong amigo nga katong idoa diri nakita niyo sa akong baguhay pala nga channel katong na Dwinding nga nihilak ni Bangas TV. Nasa siya TV day nga iyahang vlog po siya ko galingon. Shout out ko niya og especially shout out ko diha sa Australia ni Jocelyn Barnham Melira. Okay. Og shout out ko diha sa especially sa kuha sang solid yapon nga suportar ni Kinit dyan sa panta nga naaron siya kuan nauta nga na sila sa tarong panglawas o kapiskay kabaskog sa kalingon para sa pamilya laban sa kulingon para nga mabuhit ni kalibutana. Daghan kay salamat ninyo boss og ni Ma'am Jocelyn. Daghan kay salamat ninyo Ma'am Jocelyn Bamham. Okay. Katong na ko ma-set out mga katugsok, pasensya na gid mo sa tanan. Set out ko diha sa Istorias di ay na sa tubigan. Katong solid sa supporter, shout out mo dong. Nalimot ko sa inyo pangan pero basta kay taga Istorias mo. Tanan taga Istoriasanon, shout out and God bless kaninyo. Katong gikan-an mo pani kuan sa kuan ay na diya sila ng trabaho sa tubigan na ni Mang. Okay? Daghang salamat sa inyong pagsuporta, pagsunod bye-bye o pagsunod sa akong channel Tutong Tugsok TV. God bless kaninyong tanan. Ang atong problema nga gagmay o dagko wag tangon ta pulihan ta sa pagkatawa ning kalibutan mintras buhi pa ta ang inyong kahigalaan idol ninyo Tutong Tugsok.